Igsoon, klaro kayo ang gingon sa pulong sa Ginoo. Sa Isaiah Kapitulo 64, versikulo 6, we all do fade as leaf. Kitang tanan, mahanaw. Kitang tanan, mga laya, sama sa dahon. Kaya balungan ang dahon na ng kahoy o bisag nun sa nga dahon. Mahimong mutungha o mo dahon ang mao nga kahoy. Pero maabot ang takna na kanasya mahulog gikan sa sanga. Inikahingkod na sa mao nga dahon, siya malaos. O unya siya mahulog. Nga nagtimaan nga siya bulag na sa iyang nga lawas. Inana pud ta, inigabot sa panahon kita malaos o kita mamatay. Kung ang dahon na tigulang, una siya mahulog siyang punungan, posible usab na mahulog siya nga dili maabtan o katigulang sa dahon. Sa unsa nga panghitabo o pamaagi, kung kana siya kaunon sa ulod o kung kana siya magdaot, siya mamatay o mahulog bisan dili pa siya tigulang. Mga igsoon, ayaw pagsalig nga batan-on pa ka kay pwede ka nga mubiya na ining kalibutana.